Niyas din si Wela po sa Robeno, maing hapon, Pastor. Gusto nako madunggan ang sakto nga explanation about nganong wala tay mga alahas like singsing o kwintas. Next nga pangutana, Pastor, is nganong dili ta allowed mo sulod sa mga sinihan. Salamat. Okay. Arita sa singsing o kwintas. Na-record din sa Biblia Exon nga gisaway, no? Gisaway ang pagsuot niya ng mga singsing o kwintas ug atong kwaon ang duga sa lesson dinhi dayon sa New Testament kay nganuman. Okay? Dinhi sa Isaias kapitulo 3 sa bersikulo 16 atong tanawon. Okay? Nagingon diri. Labot pas si Jehovah mingon tungod kay ang mga anak nga babae sa Zion, mga palabi-labihon, og manglakaw nga inubanan sa pinatikig nga mga liog, og mga mata nga malimbungon. Anong tawag malimbungon nga mata? Unsa ba kani mata? Say matinga na to nga uban, kagisan ang kilay, niya tapos drawingan dayon. Okay, ningon dire. Inubanan sa pinatikig nga mga liog, og mga mata nga malimbungon manglakaw, og managkiay-kiay sa ilang paglakaw og managpagakpak sa ilang mga tiil tungod niini pagapanitan ni Ginoo ang alimpulo sa ulo sa mga anak sa babayi sa Sion og hubuan ni Jehova ang ilang mga tinago nga mga dapit. 18. Yan ang adlaw pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil og ang mga pandong, ang pikas nga mga bulan-bulan, ang mga aryos o mga pulseras o ang buponda, di lang kukutob. Laktod sa 21. Ang mga singsing o ang mga pahiya sa ilong. So, dini sa Old Testament, adunay pagsaway niya ng mga butanga. Pero wala giklaro ang pag-explain niya ng puntuha nga to pa nganuman unsa may naa diha nganong ingana man ang pagkasulti diha sa balaan nga kasulatan. Atong tanawon ang unang Pedro 3 bersikulo 2. Sa diha nga magapaniid nila ang inyong matinuhuron og maputli nga kagawian. Siguta og maputli nga kagawian. Himua nga ang pagpaanyag ninyo sa inyong kaugalingon, dili ana sa dayag nga panagway, pinaagi sa pagsalapid sa buhok, pagdayan-dayan o alahas nga mga bulawan, o pagsulob sa hamiling bisti. Okay, boy no, natay color atong i-priority ang color exon mo na nga, kung gusto mo nga ma-priority, tawag mo. Okay, color, go ahead, Paliog.